Asam tani pre. Asam tani pre, bakilin bagay pre. Adto ta sa ilang gisa puti. Dari. Uy, oh. Asam ta doon eh. Adto ta ilang gisa puti. Gisa puti lang. Ganaman atong atoon kay mao na atong kuan karon plano na to, plan A. Usa mo na to si Gisa. Ismiring mo tangat to. Oh, kabugnaw kay panahon. O kaniya, asam dapit lah. Agi tara. Hindi kayo lang yung katultol. Sunod. Sunod. A few minutes later. Asam kita ni dapit. Tore, ito nahan. Asam di nakagwara na yung sungkot. Maitlog ka na. Sa among tayo, asam di original na daan ni papila ni Israel. Comedy TV, noon sa naman among magkuhanin noon. Gilumsa na ang tutong tugsok. Ha? Gilumsa na. Siyempre nadaan ni papila na ko, lisura man eh. Nadakpan man. Nadakpan? Oh, nadakpan sa tutong tugsok nga dito. Birahan ng asawa. Ya karon karon ato kamangon si Gisa. Ako yung una. Ikay akong punuhon. Kaya may nagkasabaan kang Inday Chismosa. Sige. Bala, okay ra kasabaan. Importante, makahumol. Okay naman ka. O, ito na, kay kalatos kang Inday Chismosa. One eternity later. Unsa, tangday. Bangon sa diyan panagsaoy na. Kuya, oy. Tupula na wa kay hino-hino balay sige higda diha. Milit na imong panit anang kawayan. No, tong amahan dito gihubak na para mag TV namang siguro na. Antena na lay kuwang ana. Sus, ay, tabangi sa to dito. Ay, ba. Tabangi yung hako dito. Asa tangkong? Tangkong. Dini ba? Sukuan ni sige ra higda. Ano ko imo ba ko ni? Prinsesa ko, prinsesa. Napakang prinsesa na ya. Maghigda na yung prinsesa. Sa prinsesa kana may prinsesa payang. Sa ikaw paglumagan, pusa di ka hala ka. Ay, kuyo ko rin. Papa, oy. Dapat ang prinsesa. Dali na yung wala buhato. Magsige na naghigda ng good. Higda diha, higda. Oo. Pantay pangon ka. Pantaka. Sus. Pwede nga, kalayo ang tayo hago, bukid-bukid naman eh. Kayo tayo, sige, angal diha kay. Habal ko ta, pero hago sa tadaan. Pila lang karaw na tumahimo, aniluya naman ta. Saan naman tao ning pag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 
Anay, tao na ba? Usa. Doon kayo. Sa mo dapit. Ayo. Ayo. Asa dapit. Lagi pahago na gusto. Uy, gini ako ba? Ay, pagdat mo na diha. Ay, una man nga. Magdungan ta. Upa gini. Di na pwede magdungan. Usar may bangag anak. Gini. Sudlan. Itos. Maguat magkagpasudlon nga. Ample naman na puntahan. Ayo. Ayo. Ako yun lang. Saan ato? Mangiyotay, Reme. Manghilotay mo? Bungo sa akong bungo. Sakit ko kayo, sakit akong likod ba niya? Sakit akong diri, tanan lawas. Lawas. Payat ka. Pahilot ko. Larga, ako na. Sige, ubo ma'am. Basta maghilot ninyo ha. Ubo ma'am. Ubo lang ma'am. Ma'am. Santi, ako yun na. Ako lang. Ayaw, ako yun na. Kaya nagsabot nita, ako yun na. Sige. Tika-anta ka dyan. Doon tawag ka mo hilot na eh. Lamig ko mo iyo. Hilot. Nay, lang nay. Ako, lumiyagod anak na eh. Lamig na siya. Kasi yung ano, lamig na siya. Pre, Sabihan na nay eh. Di ako doon sa kumpon. Di ako doon sa pao. Ubusin pa nay. Ubus. Agoy. Lumiyagod na nay. Ginahan dito siya. Ginahan. Kagano ni panuhot. May hanan ni kagano. Kung siya may pamanti, bagay. Nagkakapanuhot. Sige, rin ni Guswas. Oo. Sige, ni Ay, Guswas. pas si Noy. No, panuhot ako. Nay. Oh. Kanay ka na nay. Sakit na nay. Bilahay. Kanay, ginamit kay Noy. Bilahay ka na. Kanay, ligo Noy. Kanay. Lumiyagod na Noy. Gaya po ni mo eh. Yung kadaghan tangkong dito, wa man lagi. Di na to na ko apat ko ng tangkong diha kay kanang pwede man sudan. Pa, niya sa ba? Kadungog karon. Naunsa mo ron si Inday nga ingon marog. Lambi ko no. Uy, nabi lagi na. Last kisos balay. Inahak na ba? Dalan. Ana daan pa. Maglisong ko lakaw. Bungot sa ko. Dali.
Inahak buwata. Ako le pato. Pati kinagsabot niya tanga. Hoy, kasi pato. Pato pa yung sabok. Kasi mo magyawa mo. Doon sa mo mangon. Anya! Pa! Punta mo na sila pa! Pumunta mo gun bisi. Mama, saka dili saka. Ang putahan Asa na agi na na! Dito na na agi pa! asal putahan pre tabangi. Saan yung mga buta? Punta na sila! Ya! Hoy, nangabahan pre. Asal putahan pre. Anong gawin ko tayo ganyan kumot-kumot niya buta? Buta na kasi ka ng mata na oh. No? Usa oh. Wala ka usa. Punta. Pre. Yawa. Usa. Usa. Pre. Tangkay. Tangkay. No. Puno ka.